Kamo nakadungog sa mga butang, nga ako mitudlo, sa wala pa ako moadto sa amahan. Busa kadtong mahinumdom ug mobuhat niini. Ako mobanhaw kaniya sa katapos ang adlaw. Ayaw katingala nga ako, miingon nga milabay na ang daang mga butang, ug tanan na bag-o na. Ako moingon kaninyo, nga ang balaod na tuman na, nga gihatag kang Moises. Tanawa, ako ang naghatag sa balaod, ug ako ang nakigsaad sa akong katawhan sa Israel. Busa ang balaod kanako natuman, kay ako mianhi pagtuman sa balaod. Busa kini adunay katapusan. Ako wala mo laglag sa mga propeta, kay ang daghan nga wala matuman kanako. Sa tinuod ako moingon, ang tanan matuman. Ang akong gipakigsaad sa katawhan, dili tanan natuman. Apan ang balaod nga gihatag kang Moises, may katapusan kanako. Tanawa, ako ang balaod ug kahayag. Tanaw kanako ug lahutay ug kamo mabuhi, kay siya nga mulahutay ako muhatag og kinabuhing dayon. Ako mihatag kaninyo sa mga sugo, busa tumana ang akong mga sugo. Kini ang balaod ug mga propeta, kay kini nagpamatuod gayod kanako.